Migo, mayong hapon, Migo. May hapon, Migo. At ko'y pangutana, Migo. Sa ibang tao naman. Ano mukha ko ba ka, Migo? Basta man eh. Sa ibang tao. Ako, Ha? akong pangutana, Migo. Simple ra kay Migo. Unsa man ning Ah, synoptic gospel, Migo? Nya, pila man kabuk, Migo? Synoptic gospel, Migo. wow, wapan may ana, Migo. Kay ang amo ay 66 books naman, Migo. Lalagi, apil man na sa 66 book. Unsa man ning gitawag og synoptic gospel? Nga, unya, pila ka book synoptic gospel? Wala kay may amo kay ang amo 66 books ang amo. Wala ka kabaloon sa ng synoptic gospel. Wala may nagkuha na kay amo Biblia o amo. Tinuan na, naaman na sa New Testament. Wala lagi na sa doktrina na mo anong yung Kasi wala gidoktrina nga. About Bible na, kanya wag gidoktrina, binuang trabaho. Wala kay kamo po na nagapo ka ng lain tabi pa. Pagal lang. Unsa man ning gitawag og synoptic gospel dayon? Nganong gitawag nag synoptic gospel? Unya pila ka bok synoptic gospel? Sa mo lagi ka po. Wala may pagtulon na niya nagapo. So may pagtulunan na, umo ko mangutan nagdaba mo pagtulunan na. Tubaga lang. Ah. Wala kay ko ito baga na. Unsa man mo? Mo admit Magaling ba ka ng topic ba ka ng kuan? mo admitar na ka nga wa jud kay kabang kaaga na na. Di ko mo kuan lagi nang kuan kay ang amo Ay, lagi. admitahon ba nimo nga wa kay kabang kaaga na na kay mo proceed kog laing pangutana. Alay ka na lang yung kuan kay mga kanang kuan ba? Pero admitahan sa daan nga wa kay kabang kaaga na nang synoptic gospel. Sa admita nga. Pangutan na gabo ayo nang kanang kuan ba? Pangutan na sugod sa Biblia. Mamaya akong kuan ko. Akong pangutana ba wala kay kalibutan mo sa synoptic gospel paita pod. Kanang kuan ba? Ang ipangutan na gabo like doktrina bitaw ka po. Sige, doktrina man na. Wala gi doktrina may ngana mo nang di kang. Sige, live pangutana. Live pangutana, Brad. Sige. Di ba sa New Testament na ay upat ka buok ebangelista? Sa New Testament na Ay upat ka buok ebangelista, tama ba ko? ipanglista nga unsa. Oo, yun baka nga sa upat ka New Testament, sa New Testament na ay upat ka ebangelista. Daghan magud kayo. Dako. Daghan kayo ebangelista? O daghan kayo. Wala kay Boday. Daghan Kita kayo, mo wala kay to Boday. sa New Testament, bro. Kinsa man to mga ebangelista, ha, bro? Sige, tagaan ka. Buhat 17. Basa Kinsa man tong ebangelista? di kay imong pangutan na nay upat yan yung kog ako daghan kayo. Kinsa Paminaw kinsa man magdaghan. kinsa man dagan, kay ko gisa. Buhat 17 akong basa sa. Oh. Ngayon dapat 17, mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw. Nagingon ang Dios ibubo ko sa tanang katawhan ang akong espiritu. Ang inyong mga anak nga lalaki ug babae magsulti sa mensahe sa Dios. Niingon man diri tanang katawhan gapo daghan yo dili ra upat. Dili. Diya sa Biblia ba? Diya sa Biblia pila ka buok ebangelista? Sa Biblia lang. Dili sa buhat 17 lagi gapo daghan kayo gapo. Si Wa mo ingon diri. Si San Pablo ebangelista ba? Na may lain-lain gasa gapo si Pablo o sa apostol sumala sa Roma Namay- 1 bersikulo Kuan, bro, 5. apil po to si bro, na may heart ebangelista, apil po to. Okay. Ikaw ka po, ang akong ito palagi ka po, daghan kayo, pero ang naa sa Biblia ka po, wala may gibutong nga, naa si, katawa ka po. Sa buhat dos, this is, Lain pangutana, murag galisod. Lain pangutana. sige, Tama sige. ba?
Tama ba nga moingon tag ang ebanghelyo ni San Pablo? Tama man nga po kay ang ebanghelyo ka po is kanang kuan ba, mensahe niya o mga mensahe or Unsa man ang ebanghelyo, bro? Unsa man ang ebanghelyo? sama sa inyong kuan ga po ka kana bang inyong ebanghelyo kanang like magmisa mo or Sige mga ba, simulat ba? may, para lang nimo unsa may meaning anang ebanghelyo? Asa man gikan nga word kini root word. Ebanghelyo ka po evangelista or kanang naa sa Efeso 4 lo Pamina sa ba kaning word nga ebanghelyo unsa man nga term? o lagi kanang mga kuan ba ebanghelyo means taga murag tigsangyaw ka po ba? Or like term Ebanghelyo, na kanang ebanghelyo tigsangyaw. hindi kanang ba like Ha? unsa ka po? Unsa tong ebanghelyo tigsangyaw? Ang ebanghelyo lagi ka po kanang ba itong iwaling ninyo like kanang sa inyong kwan ba ebanghelyo ang mo Unsa na may in English, Brad? Unsa may in English sa ebanghelyo? ano abot na in English ka po ipangutan ka ba Delikado Oo. ka ni sa karya sa 11-15 mga pastor mangmang. Unsa man hindi ka tubag, busy kayo. ay lagi ang ipangutan na ba kanang mga doktrina ayog laig topic Straight naman na. kanang kwan ba Okay. kanang like doktrina sa inyong mga doktrina ba ipangutan na or Adi, basic. No, natural yung mga utana ta. Sige, tagis go doktrina nya. Sa Biblia wa ka kay balo basic. Naunsa binuang. ay lagi komentaryo ka po pangutan na dayon ba pangutan na dayon Okay, mga utana ko. Kanang Sige, imo kanang- gikulintas nga angkla kabubuton ba nas Ginoo imo ra na. kasi kusintas mo abot na mga kusintas wa man is Biblia Kulintas ka angkla. Angkla ba kanang angkla. Ang pangutana nako kanang imong gikulintas nga angkla bubuton nas Ginoo imo ra na. noon sa mga kapo ang itapik kabuton ko din ako kay ako man gusto So, kanang dili na iyas Ginoo. niabot ang akong gusto ka po ba pangutana sulod sa Biblia ba Wala. Lagi sulod sa Biblia man na. Abi pangutana. Han man na mabasa sa Biblia nga magkulintas tag angkla. sandan ka kay maton nimo nanis Biblia asaw ni mabasa sa asa nga sita sa Biblia nga magkulintas tag angkla. wa lagi mabasa mao galing oh. Ang ipangutana noon sa mga po ipangutana ba nasa Biblia example kanang Wala bitaw kung nasod sa Biblia magsilimuaw pag tubag. Nari ni sud Biblia. Asa man ni mabasa ka po? Di ba? Masuko man ka magkulintas mig cross no. Kay para nimo Dios amay nindot magkulintas og cross o magkulintas og angkla. Okay, wa ko masuko nga magsuot mo anang cross kay nito Sa asa may nindot. Kining magkulintas tag ha? Nindot dyan ka po. Kanina niya. Asa may nindot kaning cross ni Kristo o kanang angkla? Di man ako. Ang cross ni Kristo ka po. Dako man tong cross ni Kristo God. Wa naman to nadugga. Paminaw sa asa may nindot magkulintas tag cross ni Kristo o kanang magkulintas kag angkla? Pareha na kung nindot ka po. Masaya ka po. Karon sumala sa Biblia sa unang sige. Korinto kapitulo 1 bersikulo 18 kay ang mensahe ni Kristo ang mensahe sa kamatayon ni Kristo didto sa cross binuang alang ni adtong mga wa gipangluwas pero alang kanatong gipangluwas gahom kini sa Dios karon ang pangutana sumala ni San Pablo sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18 unsa man ang gahom sa Dios kanang angkla o kining cross? Awa mo kay supak sa Biblia. Kuros. Dako ang Sa Biblia na ta. Biblia na ta. Sumala sa Biblia unang Korinto 1:18. Unsa man ang gilarawan ni San Pablo gahom sa Dios. Kining angklang imong gikulintas o kining cross? Kuros.
Duda po, ang gusto pa talaga po. Ngayon, ang ganda. Gawin mga ang gusto pa na. Ay, siya ka po. Pakitai ko, pakitai ko og statement ni San Pablo ningon siya nga alang ka natong gipangluwas ang angkla gahom sa Dios. Be, sige. Ay, siya ka po. Ang akong gusto ka po is ipangutana ba kanang nasa Biblia din. Iabot na magkasaong kanang kwintas ka po. Ano ba, be? Karon asa man sa Biblia nga magkulintas ta og angkla. Wala lagi mabasa ka po noon sa baka. Way mo. Okay, asa may balaan? Ang cross ni Kristo ang angkla. Tubag. Ang cross good ka po liso po kagangkla naon sa mga po. Yes! Okay. Very good! Happy to ni magkatoliko! Very good! Oh, nagpunta na na kag butang dili balaan, paita po din taon, oy! Po, di na nga tubaya si mong katawa kay. Sige, sunod pa. Laing pangutanan ako. Sige. Okay. Sige. O, diretas Biblia. Biblia, ha? Unsang tuiga gisulat di San Pab, unsang tuiga gisulat. Ano, ari lang taon yan na tatatoy kay kabalo ko tuig, di man gyapon ka katubagan na. Di ba 12 man to ka apostoles sa Biblia, no? Ay sa, di ba 12 man to ka apostoles sa Biblia, no? Kinsay number 1? Tresito, namatay man ang isa. Ano sa Namatay ang isa. sa dosa na duwa, awa pa ta magisgot aning namatyan. Kay naraba may namatyan dire mo silingan kinahulog sa mga katong katong pagriskyo namatay japon. Ya kay ano, ala to magisgot na 12 to sa 12. Kinsa may pinakauna sa 11 ka apostoles? Ako sa basaon ka po para di nato sa nato sa Mateo ka po or sa buhat. Mateo. Ako basaon ka pa buhat o no. Kinsa pinakauna nga apostol? O dagan mo katong apostol si Pedro, si Pablo gitawag man mga apostol sila ka po. Alaga, katong 12 lang, 12 wa pay labot si San Pablo atong pagpili lang ni Kristo. Tinganli ko na to. Una si Aya ka po kay nato sa dili na ko magkanid ka po apostoles wa kaila sa apostoles ni Kristo binuang ni. Ay isa ba? Ay isa pamina sa kay og ako ganig ka po. O akong gagigani di magkaganit kay wa man ko kasaguga po pero nakaibalo ko kung kinsa. Sali basta kay maingan lang nimo kinsa may number 1. Okay. Okay, si Juan, 1. si Matias Katunglas, Si Juan, 1. si Ayaw sa to apil ni Matias kay si Matias. Ayaw sa apil ni Matias kay si Matias. Kuha naman to. Kanang unang to pagpili ni Kristo. Arita sa kay San Juan, kinsa sunod San Juan kinsa man? si Juan Santiago, Tiago. Sapa? si Pedro, Pedro. nga pa si Juan, katong nay. Okay. Ay, naga po ka. Napa si Juan. Paita. Apostol ni si Kristo wa kay bao binuang na. Ay, kana di ang gibangingan ka po. Ay, sa. Si Juan, si Pedro, si tawagan ni kisa to? Si Matias lagi, agi pa si Matias. Sabi niya na si Matias kay si Matias wala pa nailabot sa 12 ka apostoles. Lagi ka tong gipili, siya may kinalasan Gipili ka po. akong gingon. Oh, sige. Si Pedro, Si Felipe, Felipe, si Andres, Andres, si Tomas, Mas, si Bartolome, Bartolome, si Mateo, Patio, anak ni Altio. kinsa pa? Isa pa, pila naman to. Nagayap na rin ka. Okay, karon nagbasag script, pangutana. Dihang namatay si Judas Iscariote, kinsay napuli? Si Matias. Matias. Karon si Ah. Matias, then gipulihan siya. Si Judas ni Matias, giunsa pagpili si San Matias. Ikawanan ka po, kanang na, ilang gimitingan bitaw ka po. Gimitingan. Gi-ordinan. Gimitingan. Gimitingan, di unsa pa mag-meeting. Ilang giampo nga si Matias may gipili ka po. Giunsa pagampo.
Sa makag-giampo god, sa man si bagampo ako ay nang Yun sa pagampo, gipandungan ba tong ulo nila? O wa, yun sa mo to? nagkampo god sila nagkaiusa ka po ba? Di ampo nga. Nagkaiusa sa bagampo ka po ba? Ampo god ako. Nagkahiusag ampo apil si Maria o wala? Ha, unsa ka po? Nagkahiusag sila ampo apil si Maria o nagkahiusag sila ampo nga way labot si Maria? Abot matang Maria nga. Karuho na to ni. Nagkahiusa sila ampo apil si Santa Maria o nagkahiusa sila ampo nga way labot si Santa Maria? Wala lagi si Maria adto kay mga apostolis may nagampo noon sa mga gapo imo. Kung ako yung basa nga si Santa Maria apil silang pagampo, dawaton nimong bakakon ka. Nagampo silang Matias, sige. Basahin ko, Diba? basahin ko. Ano yung God? Ningon ka nga walay labot si Santa Maria sa ilang pagampo. Kay mga apostoles sa gigampo. Karon ang umagos ron sa Biblia nga si Santa Maria apil sa ilang pagampo. Admitahon ba nimong bakakon ka? Sige. Kung litra por litra mabasa nimo nga si Yun. Maria ng Matias. Sige, Matias. Sige. Si Matias, ningon ko ba nga, di ba sa Biblia, nag-ampo ang mga, pamina nangutana ko nimo sa Biblia, nag-ampo ang mga apostol, uban si Santa Maria, o nag-ampo ang mga apostol nga walay labot si Santa Maria. Ang imong tubag sa kuwag, ampo man tong mga apostol, pero walay labot si Santa Maria. Karon ang Lagi sa pangutanan nako, kung mabasa ko sa Biblia nga ang mga apostol nag-ampo apil si Santa Maria, uban yun si Santa Maria, dawaton ba rin mo pagkakon ka? wa ko'y sopa ka ng gapo. Wa ko'y sopa ka na. Uyon mo ko ng gapo. Karon Magampol. wa mo day kay supak karon sa imong gipasakupan nga simbahan. Ang pangutana, uban ba ninyo si Santa Maria sa inyong pagampo? Yes or no? Okay, sa paggampo na mo, ningon sa paggampo na mo walay apil si Maria kay si Maria inahan ra man dili man inahan sa Dios. Tanaw na ko, basa. Basahon ako. Sa mga buhat sa mga apostoles, Kapitulo 1, versikulo 12, padulong og 14. Ingon. This ono? King James ha? O, ningon. This ono? Sa buhat? Buhat 1, 12, padulong 14. Okay. Unya na mauli sila sa Jerusalem gikan sa bungtod naginganlan og Olibo nga duol sa Jerusalem. May gilayon nga sama sa malakaw sa utsa ka adlaw nga igpapahulay. One day yung baklay guro ani. Og sa nagkasulod na sila, misaka sila sa lawak sa itaas. Diing dito, nag-abutan sila si Pedro, si Juan, Santiago, si Andres, Felipe, si Tomas, si Bartolome, si San Mateo, si Santiago, nga anak ni Alpio, si Simon, nga si Lote og si Judas nga anak ni Santiago, sila lang kay patay mo to si Judas. Kini silang tanan na nagpadayon sa paghiusa sa pagampo kauban sa mga babaye, lakip kang Maria nga inahan ni Jesus. Karon ingon ka nga magampo mo walay labot si Santa Maria ninyo. Ang mga apostoles nagampo nga na may labot si Santa Maria. Ang pangutana, di mo kauban sa mga apostol. Okay, akong tubag. Adria sa 14 gapon nagtigom kanunay aron magampo uban usab kanila ang mga babae og si Maria. Ang gingon diri gapo, ampo sila uban na. Imong giklaran na walay uban si Santa Maria sa inyong pagampo. So di gyud mo kauban sa mga apostol. Unsa pag-uban ni Maria nga tuan naman siya langit nga uban nito. Unsa mga gapo? Di gyud mo kauban. Ay sa gapo kay ningon diri sa 14 gapo Wag nag-uban na. sila Maria. Wag na. O si Santiago, asa man na Santiago gapo mga Wa tanaw. na. Syako. Asi to Wa na. Wa gali. Paita po kayo pastor, wa kay lagon sa synoptic gospel binuang. Ay ni since topic na mga gapo. Lain. Kaya gapo. Lain pangutana nako. About Japanese Biblia. Sige. Di about ganyan. ha? About Wa gapo. Biblia.
San Mateo 16:18 ningon man si Kristo kang San Pedro. Ibabaw ikaw Pedro, ibabaw nining bato tukodon ko akong iglesia bisan gani ang kamatayon dili makabuntog nini. Arita sa 19 o gihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingarian sa langit, mga ang imong idili diri syuta idili sa langit, ang itugot diri syuta itugot dito sa langit. Pangutana, sa dihang namatay si Pedro, San Pedro, kinsay gibilinan niya sa Yahweh sa gingarian sa langit? Kinsa Tubag. tawhana? Ako. Ako basa ka po, basa. Ang katawaan. Ang katawa. Ay, sa basa. Basa ko. Ikaw gibilinan ni San Pedro, ang pangutana kanu sa mo nag-abot ni Pedro ang gitagaan kag Yahweh. So, dito ba ako gapo? Si Kimuli ano naging claim. Di na may mabasa awa. Mateo 18. Mateo 18. Sa diyang namatay si San Pedro, Brad. Sa diyang namatay si San Pedro, kinsa may gibilinan ni San Pedro sa iyang Yahweh. Ningon man ka nga, ikaw, pila na man ang edad mo karon gikan sa pagkamatay ni San Pedro. O sa magakita mong sa Pedro din giingnan ka sa San Pedro sa butay. Ay Yahweh sige ron sa langit, ikaw kung bilinan na niya ni Ana San Pedro nimo. Wa may nakita ni Pedro pero nag-istorya mi ni Mateo diri. Basig ko ana. Basig piki na nga Yahweh binuha. Basahan ka po. Basahan ka. Basahan ka po Mateo 18:18. Og busa so Karon. kamong Dia paminaw sa. Oy, Brad, sa Mateo 18:18 ningon si Kristo dia, busa sultihan ko kamo ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, itugot diri syuta, itugot ito sa langit. Dili man nahatag sa gingarian ay Yahweh. Dia ra man ta sa Mateo 16 Ihang sa diyang namatay si San Pedro, kinsa may gitagaan niya adtong Yawiha, gibinlan niya. Ingon mo kag ikaw, kanong sama mo nagkita ni San Pedro, mo gamit. Gapo. Okay, akong tubag lagi po. Gibinlan ko Yahweh, kitang tanan man ang gibinlan og Yahweh kay ngano man. Nagyang tanan, tanan ba gibinlan, wala mo ko mangutana kay sa 12 ka mga apostoles si San Pedro ra bay gitagaan na wa biya labot tong uban. Wa biya mingon si Kristo nga tagay po tong ubang mga apostol ha kay murag ikaw may akong naingnan na nigod ang uban wa pa man. Wala ba ya? Sa di namatay si San Pedro ingon man kag ikaw gitagaan. Kanus sa amo nag-abot ni San Pedro asa mo nagmeet duha og kanus ana niya gitunol sa imo ha. Tubag ko, mutubag na ko ha. Paminaw, mutubag na ko. Diri sa Mateo 18:18 gapo, ningon diri buog busa Sa Brad, sa Mateo 18:18 mga apostoles man na ni Kristo giingnan di mo kailabot ana. Kaya pa mo kamatawa ng panahon na. Ang siway labot nga ningon gani siya tanan, tagaan ko kamong tanan. Dili, ang giingnan niya nagtanan, yung mga apostol niya. Kanang tanan na general law na siya. Mao bitaw ni ang among mga pare, dapat may mga gitawag na mo og mga law sa mga pare balaod nga pagbuot na sa Santo Papa. Karon ang pangutana, dili ra banta sa gitaw ay pamina sa dili ra banta sa Yahweh kanin si Pedro giingnan ba? Dighang namatay si San Pedro ingon kag ikaw gitagaan. Ang pangutana nako tubaga kanus amo nag-abot ni San Pedro ug asa mo dapit nagmet ni gitagaan kanyag Yahweh. Niabot kag pala si question na kaya nga akong tubag kanina. Wala si question. Ikaw dyan kaingon na, imong giklaim nga, ako ang gitagaan sa Yahweh. Kadiyang namatay si San Pedro, naingon ka nga, ako ang gitagaan. Pangutana, asa mong duha ni San Pedro nag-abot? Yahweh. Akong tubag lagi, ang akong tubag po, usa ko nga gitagaan sa Yahweh kay niingon man diri sa Mateo 18. Brad. Agi, ibutang nato, usa kas gitagaan. Kanus amo nag-meet ni San Pedro nga usa kas natagaan niya. Nganong maingon mga kanus na nag-meet nga dugay ra man siyang patay ka po. Giunsa man tong San Pedro, giunsa man tong San Pedro, gitiksan kang San Pedro nga butlay. Usa kas matagaan ako ani ha. Gamitin si San Pedro nimo dito nga ako si San Pedro imong number nakadaog og Yahweh gingarian sa langit claim it.
Ana, ni ana siya? Adi, Sama ng plagya. Aga po, ang Yahweh lagi gisgutan ka po, authority na siya nga. Abot pa sa bot kita. Authority lagi. Kanus aman ka. Basig- Kanus, matod ni mo ikaw. Usa ka na apil, ana. Gitagaan ni San Pedro, dayang namatay siya. Ang pangutana, kanus sa mo nag-meet ni San Pedro, asa mo dapat nag-meet ka para maapil ka. Unsa man ni gitiksan kang San Pedro, gitawagan ka. Gabi jukol mong duha. Unsa man na? Paminaw sa tubag mo tubag ko. Ang wala gyud may wag gyud may nakita but diri sa Biblia ka po ningon magud sa Mateo 18:18. mo nag-meet, waday mo nag-meet. Karon, Lisod ka gigamit man yung pang San Mateo 18:18 pangutana. Dihang gilitok na ni Kristo ang San Mateo 18:18. Naa ba ka anang tapuka panahon gigilitok ni Kristo? Okay gapo tubag wala ko dira aga po kaysa mabasa wala ko. Wa man day kanya nganong gaapil-apil man ka nga wa man day ka anang tapuka. Okay, basa na ko. Ngano na agib ko gapo kay ningon diri sa Mateo 18:18 ug busa sultihan ko kamong tanan. Sa word nga tanan labot ka wala. Say kamong tanan sa sabi ato basaw na bay kamong tanan dire. Sa Mateo 18:18. Mabasa. Sige, basa. Isa. Sa pagkatinuod, sa pagkatinuod, dagaingon ako kaninyo. Wa may Kaninyo. tanan. Uy, Ano sa ginoo mga ko. balita Biblia basa. King James akong gibasa. Mayong balita na sad. Mayong balita. Sige. Dira. Mateo 18:18. Ingon, busa, sultihan ko kamo. Wala may tanan, kamo raman na. Imo magdugangan, binuang nangimuha. Kamong tanan na unsa magagapo 18:18. Busa, sultihan ko kamo. Ang inyong idili diri syuta, idili usab dito sa langit. Ug ang inyong itugot diri syuta, itugot usab dito sa langit. Hamay tanan, ana, nga kamo raman na. Binuang nang imuha. Ako ibabasa ka po ako ibabasahan ni Dilitin. Busa sultihan ko mong tanan. Asa ka mo? Unsa man ang translation nimo? Mayong balita na to kung gibasa. Ganina gabasa ko King James. Dali, Big. Ikaw basa, Big. Ipatan lang. Di mo ito. Dugangan mas klase sa Biblia. Basta gitu ka. Tanawa. Basa, Big. Og, Dele ko kamo. Gidugaras mo nagin. Dia. basa. Basahon na ko ni. Basig kani imong giingon nga mayong balita Biblia nga bago kani. Sige, basahon na ko. 18. Agay, gidugangan tes bakakon. Gidugaras mo nagin. Binuang Basa. Dara, Basa. mayong. Kani day, bagong mayong balita. Sige, sakyan na to. Nara, basa na ako. Busa, sultihan ko kamong tanan. Karon ang pangutana. Kaning term kamong tanan. Bamina sa ayaw sagpakpak niya kay gadali man kasi mong kapildihan. Karon ang pangutana. Kaning giingon ni Kristo nga sultihan ko kamong tanan kang kinsa ninya girefer sa mga apostoles o dili? Okay, sa mga apostoles gapo, malabot na taan nagapo kay nasa. Sa mga apostoles man day, kadalang. Sa mga apostoles man day, pangutana. Sa dihang gilitok niya sa mga apostoles, naapil ba kaani sa mga apostoles ani at that time? Yes or no? Wala, gud gapo kay wa man ko anang panahon. Wala man di ay. Yang ano, mag-apil-apil, magagitagaan ka. Pagsuroy. Ay, mutabag na ko. Mutabag na ko. O, komentaryo ba ka? Sige, komentaryo sa. Ano siya? Wala. Komentaryo. Sige, laing pangutana. Ay, ito bag na, kay mangutana ko. Lain pa ba? Sige. Lain pa na. Tubag na sa to. Wa man day kay apil sa mga apostoles nganong galabot-labot magkana. Di sa ingnan sa kuan ng panahon na gapo ba kay wala pa magutaan ng ay ko ingna wa kay labot po dire. Mateo 18:18. Wa man day kay labot ya, nag-apil-apil ka binuang katawanan. Sa na balabot ka ba? Gas ingnan dia Mateo 18:18 labot ka wala. Okay. Wa ko inabot ana kay mga apostoles naman na. Ako na kay labot di ay. Okay, mga apostoles naman na. Alang-alang maglabot-labot ah. Lagi diri lagi nga bersikulo wala lagi tay labot giingnan dira but karon ba nga karon nga panahon is labot ta tas giingnan na. Dili na gina iapil mo nga karon nga panahon kaysa unar na gilitok.
Kani sa una ra nga gilito. Be, Wa man ta dito. pangutanan ako. Unsa man na nato igan na sulat ang San Mateo? Unsa ka po? Unsang tuiga na nasulat ang libro kining sulat ni San Mateo nya asa na nga lugar niya gisulat? Okay, sa nasuwat na ga po 1 AD ga po sa history dire sa 1 AD. Nasulat ang libro ni San Mateo 1 AD. Ano binig ga po ba? Ay sa dire sa ako Sa 1 AD nasulat ang libro ni San Mateo binuang ni Mang Wadide. Dili sumalan ako ga po ha, dili sumala sa reference ga po akong basahon ga po. Kaya unsang referensya na? Ay sa pangutan na diya kay ako ang taga-reference doon ang daan. Kay na ako King James version dire nga na ay mga background kung kano sa gisuwat. Wala Di man 1 AD pataka-taka. ay katawa ba kay dire sa reference na ako gapo ang nasulat dire is sa Biblia ba og namali ni gapo si Piet to ni Biblia pero og wan namali 1 AD man gud nakabutang dire gapo kay lisod pong magbuhat-buhat to ay sa lisod pong magbuhat-buhat kung mayon kog 2000 po. Sige, unsa man na, unsang referensya na? Bible lagi po ni gapo. Unsang Bible? Unsang Bible? Easy Wala, big mga up. unta. Oy nga kaon sa ka. Unsang Bible? Unsang Bible na? Unsang Bible? Kuan gyud ILB ka po nga new version, new version. Unsa bihin? Bi? Na. Pagkaon sa kapo kay marag. Ano Asa isa na mo ka baboy? 180 na sulat ang Gospel ni San Mateo, Gospel ni San Mateo binuang na. Mala sa reference ko po dili basig na ang isulatan ni na. Sakyan na sakyan na to na imuhang gitawag 180. Kano sa unsang tuiga na taos Kristo, tuig lang. Wa may nabutang ka po nga maubitan nang wa may nag-celebrate og Pasko ka po. Unsang tuiga na tao si Kristo kay 180 na tao. Gisulat na ni San Mateo dana na, binuang na. Okay, dire sa Biblia ka po wala ginabutang lisod po moingon ko nga 2024 na tao si Kristo nga wa may mabutang ingon ang panultihon ayo dugangi. O di na ako dugangan no sunod pangutana. Wa ka kay balo unsang tuiga na tao si Kristo? Wala gi mabasa sa Biblia sige tagaid ako. Ni-claim ka nga anak ka, ni-claim ka nga kauban kang Kristo, anak kang Kristo nya sa tuig palang daan na taos Kristo anak ka kay balo, takong binuang na. Sige, basahin ko. Challenge ka. Kung naa kay mabasa nga tuig sa Mayong Balita Biblia, Mayong Balita Biblia, sige. Challenge na ko. Sige, isa ba? Awa man kay mabasa. Looya kayo 180 na sulat ang kang San Mateo. Nagtawaan niyo po ba? Asa man mabasa ka po? Asa man ang tuig ka po dili kay. Ayaw ko pangutan na kayo. Asa Ako ba may asa ba? Asa nangutan na. Ayaw ko pangutan na kayo. Ako may nangutan na ni mo. Ako rin yung pangutan doon. Asa mo mabasa? Asa lagi mabasa? Pitlay. Ha? Mga katanghon. Tanghon head. Naked. Looya po ni mo doong butlay. Murag nahumo mo kang awing nga yung kaugalingon ni mong live. Isa lagi pagkomentaryo asa lagi mabasa kay naguwat na jud ko asa bersikulo man. Daghan kay Asa man? kung mabasa nga si Kristo na tao 180. Asa lagi Karon ang mabasa asa. Naa sa kronolohiya sa Biblia. Naas gawa sa Biblia di ko motuo magnas gawa sa Biblia kay Bible ano Mas no. labang di ko mo tuon nimo nga 180 na sulat ang kang San Mateo binuang na. O makuningo. Ay sa ang akong kuan ba di ko motuo was Biblia pero nas Biblia motuo ko mga ningon man ka ayun ba na kanus oh gituuhan manggaling nimo na imong ngalan nga was Biblia, gituuhan pa manggaling nimo nang angkla nimo gikulintas was Biblia. ay si malamang ka po Karon ang pangutanan nako kanang imong gikulintas nga angkla, klaro kayo? Balik sa buhok. Balik. Ano matagpunan na? Ayo. Batang gamay. Diyan ka po tiwa sa sanay mong kaan ka po kay murag Dili. Wan ba? Asa man na mabasa sa Biblia ang angkla? wala gini mabasa ka po kay wa man is Biblia ka po.
Nga ano yung mo nagituhan? Huwag din ang Biblia. Style lang po ba? Style. Wa mo ko nito. Ogo na ni Gapo. Unsa may nade yan ni Gapo. Style. Kasi awa. Ay, tawa dia. Murahan ni mo. Nahulog ka, awing-awing, anong trabaho aron. Ay, sige Gapo. Ako na ba yung mga tanag Gapo ha? Kay matod ni mo. Kabalo ka Isa. kung saan na tao si Kristo. Isa, Ano, kay balo ka. Brad. Programa ni mo ni. Unya. Balian di kay pangutana ba kay wa po kay bawo ka po basi kay bawo ka po ba? Akong pangutana ka po una pangutana. So, Sige, admitaron una. ni mo. Ay sa komentaryo. Kadali lang. Ade, Admitara sa daan nga wa jud kay ibang kaagan kay aron tubagon tagana. ayo. Sige kay wow, sige akong giyapon ka po. Sige karon bat nakoy pangutana nimo ka po kay matud nimo. Admitaha sa daan nga wala kay ibang kaagan. Kay ako ang tubagon ana. Sige sa pagkataon ni Kristo wa jud kay kabang kaagan ka po. Sige una na akong pangutana. Asa man sa maayong balita o asa man sa maayong balita Biblia sugod sa Genesis to gipadayag nga dunay pizza pagkataon ni Kristo na ba kay mahatag nga bersikulo yes or no? Mo lagi akong tubagon. Ano ba Kung yes or no? mangita kag paminaw sa ba kung nangita kag bersikulo kapitulo paminaw sa Brad oy paminaw sa Dili ba yes or lagi no? ni dili ayo di man ni debate ato Brad para pugson ko nimo gis ano oh ikaw bitaw mangutana ko nimo di ka katubag gam ka galibay wani ide sa mo kuno Sige,